Good day mga kawais, welcome back to my karon mga kawais no, nag-cater na po tag customer as always, routine everyday, mamaligya kung happy na maligya po dira karon, naninda bisan pag mingaw no, no continue lang jud mga kawais no, kay kung mohunong ka diha jud matawag ang sa larangan ng pagtitinda mo na ikaw padayon lang ug mingaw usahay magi man jud na mulabay man jud na sa mga dagko pagani malahang kamingaw. So kita mga kawais no, bisan pagingani ito ang minagmay lang pero atuan ang itigom tipunon ito na isum up na to tanang mga hali na tumatag adlaw mudako jud mga kawais no pa feel days sa kamingaw sa matag adlaw musalig ni mga tao sa duha pa na tulo palakon. So ana mga kawais na namalit og bugas no sa mga bataan na then dara tada na taog mga napalit nila no, importante jud naman kawais no nga namo ang kuno kawais dagana jud kay calculator nga nangaguba sa mga no kay ambot nga mga hulog ug guro na nakadok na hununaan nga isulog sila pud og hik kay para di na jud ibubulag sa kuang. So kung mga kawais no, dublihon ninyo og kwintada ang inyong pag total sa kuan sa inyo para dili mo malugi og tama inyong kwintada i-check jud taman. So mga to mga kawais og kailangan jud ninyo i-double check kung pila na iyo amount sa namalit karon kay para di mo masayap kay masayop mo bisa kay isa lang na or pila ra epekto sa imong sales na for today. So mga to mga kawais dala sa tataman happy selling kanatong God bless us all.